Taas, taas. Ha? Tara, muna. Sir, ganito na dahil sir. Wow. Kasi dito ko ibalik. Gabi. Gabi na. Tanawa din, ang gabi. Ito, magkapon. Yabihanan natin. Liliabi? Nila ako. Kung yung circuit. Siguro kayo musulod na. Abre daan. Okay. So, muli siya nga itong makina. Okay? Kulan, no? Muli na niya itong tubig. Para sa wiper, no? Muli itong dipstick. Sa akong Oil. para sa atong engine. Oil. Kung nakita ninyong mayo, dili itom na kayo. Itom na ang kadaghanon mo. Pero Okay pa. sa ngalan na grabe full unang gingon ako na guhit Sobra na lang. guhit Itom na kayo. itom na pero dili ni siya permanente man magamit. So mo nang considered na paano ni siya. Okay pa ganyan permanente. No, ang uban na ni tag-as kayo ni ha. Depende sa unit. Okay, so butangan sa oil. Sa pa. Air cleaner. Okay. Filter. Filter. Fuel filter. Alternator. Battery. Battery. Okay. Battery Andre. Tara. Radiator. No? So, muning battery. Muning siya sa uba. Muning mga kuan nga kinahanglan nato nga atong i-check as operator sa mag-walk around inspection ta kinahanglan nga usani sa atong ipang tanawon. Okay? So, gikan diri pananglitan gikan ta didto, padulong man ta diri. So tanawon sa natong apil kining mga kini. Blade. Oh, blade. Basi ay mga para sa ani. Naibuak ko. Bakdaan. Oh, so meaning to say kini siya i-appeal mo nimo kuan sa imong kuan no, i-appeal nimo og report sa imong supervisor. So appeal ni siya kini mga damage kini, no? So muna imong kuan then padulong ta diri kini appeal siya. Dapat naka-note ni sa imong supervisor. Ay pag nag-appeal appeal ni siya ginatan-aw, uy, hindi pasagdan ha. Well, ang sense sa pag-inspection ni Duli is all about safety sa equipment and then safety sa operator nga mag-operate. Okay? So, tanawin niyo yung trackpad. Trackpad man, dapat backloader ta, well, gibid yun, no? Okay, sir. Okay. Then, trackpad, no? Tanawin niyo maayo. Yung drum. Okay pa. Okay, so tanawin niyo muna siya yung mga busing diri. Di lang na to makuan. Pero ang atong trabaho as operator, tanaw na nato og wa bay mga diferensya. Oo. No? So dire, balik padong ka dire. Sunod natong tanawon ang atong bakit? Ana na to okay pag iyang mga pin. Muna yung mga pin, lakpin niya. Grasahanan. Kini, grasa. Kuan, dili mo grasanan, lakpin lang. Lakpin na siya ba? Oh, kaya to mga ngipon na to. No? Ato na ipaubos karon taon-taon. Okay, so imong giyon grasanan tawag ni mga fitting. Fitting. Oh, mo ni siya no. So, Okay, mo man kinabuhi ano. oh, Para mahumok. Wala na siya. Umot. so mo ni siya ang iyang okay, tanaw to mo ni siya ang iyang plate sa kuan no, Hydraulic. sa iyang kuan aron hydraulic excavator again dili backloader ang atong ginatestingan. Okay. Kumana? Tanaw na sa track pad. Okay, okay na. Okay, dire na punta sa taas. Okay, 3-point contact. Okay. Tanawan ninyo akong tiil o ang akong kamot kay mo gawas ni sa inyong exam sa assessment. No, niya mausa ni sa mga tanawon sa atong asesor. 3-point contact. Okay. Pagkahuman 3-point contact. Sulod ka, tastar ka, okay?
Pag naog mo. Atong liab. Kung si Purmas kuan lay saka. Gato isa sir, kana isa. Kana isa kayabe kay namubo. Ah. Okay. Mao ni siya ang atong kuan, Joystick. control, joystick na to. Mao ni siya ang iyang lock Lock. sa atong joystick. Nga bisag unsaon nimong trabaho, Di mo dagan. dili siya mo trabaho tungod kay doon na siya lock, nga lock siya. Mao ni siya ang atong Para sa truck. directional lever. Directional lever. Directional Lever. Forward o reverse, pwede tiin atong gamiton, pwede sad og Kamot. kamot. So depende lang, no? So far kini Sa sa wana Throttle. doser. yang throttle, yang Doser na sir sa likod. Doser. Kana may sa throttle kini na sa throttle. Oh. O sige, ini yang 2-0. Kini Apan mo down ni- siya pa na. High and low ra. Ana ra. Okay, so ato nang i-start. No? Ato naman gi-check ang oil. Okay. Nag-walk around inspection na ta. Okay, nag-blow off na ta. Okay? So atong start. Then okay, so muna siyang Sira pa start. to sir. Sira pa to. Kaliw po sila. Okay, paminaw sila. Natay ko andre no gates. Anil board. Oh. Muna siya nga itong tanaw ng mayo kung sa'y mga indication aba siya mga abnormalities nga atong kuanon aron nga atong i-report sa atong supervisor. Dili pwedeng atong i-operate siya kung nakapantay ang mga abnormalities. Nag-blink pa. Yo, nakabutang dire oil, a fuel. Full. Ang water, kamera kayo. Water temperature. Tambalan mo siya. Mana na siya naman sir. Amo na na siya. Okay. So, atong lock, atong ipaubos. No? Pag paubos na to, pwede na to ni siyang pag-testing ani, pwede na to siya sa kanan lang. Boom down. No? Boom down. Okay. Stick. Out. Take out. Okay. Then pag open bucket. Close. Open bucket. Okay. Then close bucket. Muna. Swing to the left. To the right. Muna siya. Swing to the left. As you can see, isa ka naanaon lang nato, mumove siya. So you don't have to exert more effort para gid magkuhan, no? Ang inyo lang buhaton, ikabisado ang atong joystick, no? Kini siya boom down, boom up, no? Stick back, stick in, stick out, itulog nimo, close bucket, open bucket, swing to the left, swing to the right, no? So muna siya, then kung magparking ta, dapat naka down ang kuhan. Ha? Klaro? Klaro ba? Wanay pangutana. Pero kung mag-operate ta, atong i-down ng atong Doser. doser. No? Pwede, magkakuan siya gamay. No? Muna siya. Bali sir, taas sir. Ha? Taas. Katasa? Oh. Yung bitaw ko mabalik. Ana down. Okay. Ana siya. So muna siya itong operasyon, no? Oh. Karon dili nga mulihok yun itong kuan. Bali Okay? pugong sir. So kinanglan nga mag-operate ta, down ang atong doser. Kaya ta mag-operate. Pero sa dili ta mag-operate, ato siyang Down. Pwede yung ano lang. iyap. Up. Up siya. Dayon, parking. Bakit down. Pagkauman, safety. Cross. Safety lock. Safety lock. No? Safety lock. Okay na, wala na yung pagkutana. Oh, sige. Sir. Dali. Forward. Ang atong buhaton. Break ni Oh. sir. Ako. Break. Kanin siya. Ay sa mga itagong tao na magkakaroon sa
Sir, gamay sir ha. Sir, isa naman sir. So muna siya, kung ilan ang buhaton, kung tail niya, banti na siya, forward, atras na. Forward. Ano gano'n yan? Gawin mo na. And reverse. Sa ato pa, ini forward ni mo, atras man siya, nakabali ni siya. Nakabali siya. Sige. Yung So mag-travel ta. Mag-travel dito kini siya Hoy paminaw, mag-travel ta, nakataas ang atong bomb, ang atong stick, no, Upload. Wala siyang travel. Okay? Then, tiraho na to. No? Then swing. Kamay sara. Guys, send na sa GC ah. Ah. Para matunan ba? Maka-load ko. Ako ko'y load karoy. Paano kayo na ba yun? Send para wala Ah. tayong ani. Kunya na lang ha. Wait, contact, ini ka naog. Contact, ini ka naog. So may tabo, mauni. Mag-parking mo, naka-down ng doser, naka-down na siya. Bakit do sir? Klaro ba? Okay sir. Sige. Kung mag-operate mo, kung mumove mo, mula ka mo, siyempre, yun sa taas. Mag-operate mo, naka-down niya po ng doser. Klaro? Okay sir. Sige. Ay, sabi. Kuan, nanay ito imoon. Familiarization sa ta. No? Isa-isa. Ang inyong imoon, pagpa-kuan lang sa no? Pagpalihok sa tanang kuan, familiarize kung saan siya na kuan. Pagkaman yung palihok, swing, left and right, parking. Unya, katamo tanong taon-taon, hindi ka man yung tanan. Familiarize. Laro? Sige, una, ang pagkitikan.